Dan. Wala yung briefcase. Malaking briefcase. Ato arat. Balo ka. Dong. Kani yuta ka. Huwag yung ibalik siya kayo. Murag ganahan kung puyong syudad na ba? Yan. Bus. Lagi. Yaman, may kumain bus. Kana mga kumaya na dong. Layo ka kay Nas. Kana mga kumaya. Dito sa kung sa pika sa Muyuta, nagko pa na mga umayat, lagpas sa lobby. Ay, baby bird dito, boss. Ha? Baby bird. Naa! Crocodile. Naa! Tanang insekto, hayop yung makita dito. Mahal din siguro ang baligya to, boss ba? Mahal kayo eh. Yan ako, nakuha siguro ng boss. Kung kining yuta dong, mahalin ako ni. Taman di adto. Taman dira. Tagaan ti kag 3%. Baligya. Kung mahalinan kog 300,000, matik na kay 30 mil. Yan lang kay bayar ni boss. Napaingon na to dire. 300,000 pa na do. Samot ang mahalin nig 300 million. Kay 3 million. Asa ka mangita ng 3 million, igor ka magbarog dire. Ang gid boss, walang redictar ba na boss. Oh, kanang mga bunto dira. Mop na Paingon boss. dito. Kuha na ibaligya kay di na akong puyo dire ganahan kay. Daghan kay chismosa dire ning kuha na to, barangay na to. Ako pa itagiyag yuta, ako may pawaon. May pa ako na ni ibaligya. Ay pa boss, kaya kwarta ba ko boss? Lagi. Kwarta pa ka. Maling tagbuyo boss ay boss. Wala siguro nila. Ayong napon. Oy. Ito tong kuan, may palit sa akong yuta. Amaon eh. Oh. Ako din si kuan si Don Pisot. Akong bodyguard. Ano yung bata-bata? Niya boss. Mamti na ako ni. Ay ito bang buwang re boss ay. Wala ba yun ito boss? Yan, ana din ang kwarta. Ano kung dito na niya, walang susulutin kay ang briefcase naman, nahuba. Oh. Pila na kamilyon? Tingnan niya. Wala na to ron. Oh, ito 300 million. Ako rin po. Sobra pa na sa 300 million. Pati 300. Isunod mga ano pati. Ako man ganahan kung ano, sa nalibo. Magkalahan para kung gagalas. Mahal kayo sa lupin karon. Pero 300 million gina, di na ako naipon. 300 million eh kapin. Kapin? Oh. Kapinan pa ta katong pakapin, imuha na lang to. Di boss ko. Bigyan Yan. mo. Isa may senaryo na gani. Ay, kaning yuta amang god. Ang senaryo nato ani, ang atong kasabutan ani, wala lang titulo. Kaya ang titulo ani manggod. Nasa akong lulo na matay naman to niya. Wala ko balo sa gilubong ba. So baligya na ako ni dira. Ang mga buntod. Kanang mga balay imuha na na pawaan ng mga namuyo dira. Kay ako na yuta. Kanang mga baboy na gibuin na pawaan na imuha apil ng baboy dira. Dinosaur niya boss. Avoid din na so dira. Mga kuan ra mga wati dagan. Ay, wati. Pero ang akong kabalakan ba basin dayag walay titulo niya. Kasi wa ka kabalo sa yuta na sakop yuta ng gobyerno. Yaman Eh. si mga kumain. Ako ra istorya. Kabata na Di mga. boss, di boss. Kanang Sorry boss. katong kanang kuan magod kanang walay titulo. Ato ara nang sabot-sabot ra ta ba. Palitan na yun boss, palitan. Palitan na yun. Asa ka na tinuod yun ay? Ako ra istorya. Ay, Ipag-inom sorry, ra. boss, sorry. Kaning yuta magod. Sir, wala gyud kuan ani, wala gyud si tutulo kay kung lulo kabalo ka namatay, wa gyud ko ka asa ni ibili na kuan. Pero atong kasabutan na mas labaw pa sa titulo. Lawayan na lang tika sir. Ako laway boss. Ito bisig ka pila-pila. Di ako na scrap. Sinsa na kay sir. Sorry, boss, Bihim sorry. ra ka dira ba? Bihim ra. Ana lawayan tika sir. Utang sa imong api. Ka. Sa man. Alok na mo sir. Gini mo. Padaplit sa Ano mi. ni palitan niyo taro? Relax na rin. Nanimpalit ro. Adyo kay 30% tani. Sugot ka to sir. Sa man. Laway o pagitaon ng titulo. Sir, laway lagi sir. Boss, sir. Laway naglai. Bida ni mo. Ikaw ba? Ganahan makakuan ka, makaporsyento ka. Ay na sige apil-apil. Sorry, sorry boss. Pagpuyo na Sorry dira. boss, sorry. Di nagsabot ni dire mo. Wa nang utok ka nila. Nang paliton. Kay kung sa titulo po, murag madugayan, siguro ta kay pangitaon kung ano. Pero laway sir, sugot ka, laway na lang. Adi na lang siguro. Sir, laway lagi sir. Laway. Ikaw ba? Kaya
Unsa man? Law? Ha? Di, Sige, sige, itong sir. laway, dili na itong laway na to. Kaya gaya lang kong base aning kuan kaning mga humay kinsa yung mga tagiyaan na kaning mga lubi, kanang kabalayan diyan ni sugot na ba na. Kanang kuan sir, kanang lubi o kanang kahumayan o kanang balay. Pwede ni mo na puy-an tanan sir. Wa na sila palag. Imuha na lang yuta dira. Kay katong dira bitaw ko sus. Bahalag magunsa ko dira sir. Sa ilang balay wala na sila palag. Kaya kuha na yuta. Nantay gina siya, kaya nawate, nawate siya. Sumukab Wate. Ako itambag nimo. Paghilom na lang ha kay kani kung masapot ni anong bayar dira. Yun ba? Patay na. Wala kay porsyento. Sorry, boss, sorry. Nagudra sige. Kaya niya ako sige kuha na niyo. Kuha na ni alam-alaman. pero kaning humay ba ani huno na ba niyo basta hindi pagkaugma ni. Arbistero ni diri na. Kung karon nimo palito ng sir kanang humaya, bakit imo nga ng bugas? Di mula ka ba ko layo-layo ko kay balay. O, Ya di- balik ako ni pagkaugma basta harbison ba. Ay, Muna kung harbison yung gali na sir. man. Dili sir kanang. Kaya harbison na siya sir, harbison. Na kung naapa ko dere, matik. Ihatag na ko na sa mga tanan. Siyempre, palitan nimo na mga pispandera. Siguro, palitay gina siya, palitay na gina siya. Ito ganyan. Ganyan ka ganyan. Ay, sinsya na ka. Ay, nagising ko. Pandera ko sa kapalit. Di ba ang akong takbakan manggud ako kay populasyon niya. Wala naman ako nagbarangay manggud. Oo, okay ra kuan kay simbag pagkaugma tuwa ako pagkaugma dia. Ako pagistorya ng mga tao nga pawaon ako sila. Kanang imong giingon sir, ikaw tagiya ka si Yuta. Uy, mo palag nimo ana diri mo ng bulduson tanan oy. Di ba? Mo ng bulduson, wa gyud mo palag ana. Oo, sir, pero ano na nabuka dire. Dili na sila sa gilid. Wala naman kung istorya mo. Suso kay ka, matay gusto mga porsyento. Umina ro. Bukos. Kani, oy, Sa mo kay ka Sorry boss, sorry boss. suko na na sa imo, wa na gyud kay bahin lon. Sorry boss, sorry. Walo biya kang alam-alam ra ko aning kuan kay sige si pakutana wa ni. okay ra. Pero kay ako bito plano ko kanina, ako project ko ni sir. Kani napita dito, kuran ako na sa buildings. Dire. Ito na pabrika, ano. Ito ko diri pabrika tas Unsa man ni uy na. Balik mo diri. Ayaw sige. Ayaw sige anda ka dong. Paglablin ba? kita mahumanan ni. Kita mahumanan ni. Ayaw sige sambat ba? Sorry, Bihis boss, na dira. Kita mahumanan ni. Kapoy na kayo. Ingat ka ba? Ingat na ka. Ibalik ta, okay ra. Sige, Okay ra. sige, Okay ra gyud. Okay ra gyud. Sorry boss, sir. Yan, ayaw sige ko. Dara, sige. Tas ang akong katakan ba? Dili ni kining humay ba? Unsa na siya nga klase nga humay? Kuan ni siya sir kanang aplan. Lan? Aplan tukhang ang kuan na pangalan sa So, hindi mo siya klase nga humay, no? lami na sir. Kay inikilaw ni mo na. Diretso ka. Diretso. Kalami. Basta Pero ako yung target aning nga proseso gyud. Kailangan at this time gyud makuha na nako ninyo taa. karon dayon sir. Ingon ko sa imo madawat din makuha din nimo ning inyong tabasan ang kwarta na. Sakto lang sir, sakto lang yun sir. Sakto ka na yun yung kumbusing. Ayaw sig sambat. Ay, di na sir. Na, last na lang gyud. Ayun lang ako, sir. Ayun lang ako, sir. siguro. Dito sa katong lubibi. Dito sa katong lubibi kay kami sa magstorya dere grabe ka Yes. sa baan. Tay, busing taga. Sabangan di diskarte pero mahalin yung dito. Ito gid yung sugot. Klaro na si busing. Link. No, mga kwarta lang ano noon. Parang na, sumalin ba? O asa na kay tato sir? What? Sumukan dito kung dito. Okay ra. Pasaylo ali dito sir Okay, nga okay ra. ato. That's okay. Pero gini akong at this time gyud makuha na yun ako ninyo taa kay nagkinahanglan na gyud ko. By tomorrow ako na gini siyang kuan gyud i-renovate. Ah, sige sir. May problema na sir. Karon dayon makuha na akong kwarta, ang yuta imuha na na. Oo, nindot gyud pero ano mga lubi na ako na siya ipagabas. Muna siya akong kuan frame para sa buildings. Das kani mga kahoy wala ni mga tagiya. Ay, di na bayloy. Ganun sir, ay na bayloy. Akala. Wala abot na man bugad dili na dito naman ti kagipaad Di, dito. ako mo palit sa yuta. Pero boss, Ako mo palit sa Tanawa yuta. na naunsa na na ang bayan. Ako mo palit sa yuta. Karto sa ko dito Last kay na lang naunsa yun. naman ko oy. Last na lang yun. Ay Ako mo nagpalit palit sa yuta. Wala na tayo ang istorya. Unsa may ano ni. Down na tagban, Sakto na mo down ka sir para mabuhat
Bro, ang ano, mga na din, titulo ba ni? Wala lagi na titulo sir. Eh. Ang tituluan ni sir, kinira kong laway. Batik na alat ng laway. Laway Bahay gid sir, na ng laway. sunaw. Laway gid. Laway sir. Suwi kay gid po. Ako bayad po. Hapon na hapon sa sa yuta ni mga tawanan eh. Antay mo na ko nadungga nagligya gini yuta ba. Antay mo mga tawanan eh. Sa mga tawanan eh. Tay, din sundang. Awa ang sugra. Wala isang. Nagpuan mi diri. Alam mo tayo Tawanan ni kita. Ganyan ang istorya din. Wala man mo. Ikaw ang ha? Kamu na isabot mo na. Sinagan, sinatangan ako. Tunay ko simukan kaayo, karon na po naginokdanay. Para ta yuta daga paganghasog. Ako yung totoo mo palit sa yuta diri ba? Yung pa isang yuta na aniho naman eh. Nya, di ni biligyan eh. Bibligay dayon nung eh. Oh? Di na niyo no? Ano yung umay? Wala, ha na tigiyak. Taak tayo eh. Ito nga ng umay. Aniho na niyo pa. Tayo yung umay. Ano boss? Parang mo na muna. Ay, ilong dira isos. Ilong. Kung imo nga pa tong wala ka na sa pang istorya dito, kuha na nato tong kwarta. 300 million. Ano wala yun? Ikaw na kayo, wala kayo. Kahit. Ay, napatay ko dito, lain business. Kuyog lang ako. Apa ko yuta sa buwan. Wala pa. 50% tunga ta. Baligyan ako na. What's up mga kapuro? Yo, what's up, what's up? Shout out kay Vince Warren Lansana o kay Prince Alvarez Vlogs. Dayon kay Ara Calo Monte Alto. Thank you sa pag-subscribe kanina. Thank you guys. Og shoutout ko kay Jaino Rakampong. Salamat tayo doon sa pagtanaw. Si Rizami. Shoutout ko kay Rizame Ranyolon. Ganyolon. Ganyolon. Yo! Yo!